Dagan ka! Punal! Good morning mga ga, another day, another life, another blessing na sa itong tanan. Karon ang ika, kaysa tanaw sa nako. Karon ang ika 55 nga adlaw sa itong 100 day running challenge. Limot-limot ang tani mga ga. Dito maglangay mga ga. Dagan ako. Adon ako. Ay go. Expire bro, load ga. Nya feel ko din record ang Strava og what I load. Muna problema ron. Parehan na kapatay. Bailan na lang niya og mo-recall ba niya o dili. Dagan ka! Bunal! Ikaw punay bunalan. Di pagkamudagan. Karon mga ga. Dahil nagsurog ko na puno kayo kung ugid. Bit lang. Libog ko kung saan ko ni pag sulbad pero ibaw ko nga kanang problema naging na solusyon maong padayon tata lakaw taga kay dulhugon kayo kaskig break unya wala pa ba tayo kapalit og brake pads kay hindi trabaho patag dagat sa balik ikaw mo ni pero kira ni gasolina na kasi ni dagan masagag yun ako naga nga mga problema nimo dagan og suway ga suway lang ga di ba kanay mo mga ipangunahon na mura na siya tigaan og mga solusyon og answer mura ra ha dili gyud pero mura bitaw mura siya magpaan ba matigaan ka og mga sulbad no dili man siya ingon gid totally sulbad pero at least na kay mga mahunahunaan nga mga pwede nimo mabuhat ba kada adlaw mga ga klase-klase og lain-lain nga problema atong masugatan. Naay sayon, naay lisod kayo. Usahay mga ga, paladaan ta sa Ginoo no, ug tawo nga motabang nato para masulbad atong problema. Naa say time nga wala gyud motabang nato no. Ug kana nga higayon mga ga. That's the time nga kita na mismo ang mga og tabang no. Unya ayaw kahadlok pangayo og tabang. Kay ni ana ang Ginoo nga lihok taw kay tabangan ko ikaw. Mao nga kung lisod ta, mga itagtabang. Dito mag-oo. Pero usahay maulaw ta no kay basin dili tatabangan sa atong dulan pero ayaw kahadlok kay naapay daghang tawo nga willing o gusto mo tabang nimo no timan iga nga redirection is God's protection hangtod sa sunod higayon mga ga hangtod sa sunod na alagan paday mo sa pagsuporta ganoy TV ani out see you.